Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Alright. Here. Sulod eh. Ayaw na lang, good. Sige na. Salamat. Sama na bugnaw pa? Kay offer ko pa ang akong bugton. Mas init ang akong gakos kaysa akong jacket. Gusto ka? Ayaw na. Sobra na kun pakapinan pa nimo sa imong gakos. Lagi. Okay ra ba kayo ko? Libre na sa rin akong mga bugton. Nabalaka ko. Oo? Nga no? Tingali ka ng balaka kasi imong yan. Don't worry, ikabalaka. Mga tao nga sama niya nga si kaniya si mong iyan, muhinom ka na. Muhilom ka na kung imo masaksak ka ng kwarta. Ikabalaka, tagan di kag kwarta sa imo niyang pagpauli sa imong iyan. Unsa? Musain kabalaka nga madugay ka sa pagpauli. Okay? Dili ka nang ako'y kabalakan. Oh? Nasayod ng daan si tiya nga dugay kong mauli ron. Namakakunya nga may overtime ko. Ang akong ikabalakan, mao kitong babae ka ganiha nga higala sa imong asawa. Tingalig lainon niya sa pagsapot. Mabalakon ka, no? Unsa? Ay, anak ko na. O magkani ko mabalakang akong hintungdan. Dili ko gustong ako'y mamahimong hinungdan sa inyong away nga magtiayon. No, dili ka na may tabong, Melody. O may mo pa, ayaw na pagkunaw na umpisan kung saan. Gusto kong ma-enjoy ang view, nining napitan nga kauban ka. Hey, dali, rito manglingkod sa tubangan sa sikiran, okay? Dali. Okay, dawata akong kamot, okay? Oops. Salamat. Kabantay ka? Sa unsa? Kung dili ka mapalaka, doon kang nagpasalamat. Di pa angay? Usahay, may mga butang nga kinahanglan mong kalimtan o ipadaplin lang mo na alang sa imong kaugalingon na karibay. Armando. Mapaday mauli si Armando. Milagro, nadugay sa pagpauli, ugwa magpahibaw kung asa siya. O baka ha, nanawag siya, ugwa lang ko makontak, kay gi-off na ko ang akong cellphone. Dili ko gustong madisturbo ko kakanina. Ay, nakabuang si Jerome. Matagi kayon nga magkita mi. May pag-ugod siyang gimmick. Ahak yung bataa, uy. Lamir pa kayo mo da. Ay, basta ugma. Nasayo ko pag-ato sa bangko. Mag-withdraw ko o kwarta. Aron kapalitan si Jerome sa sakyanan. La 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 la. May shower na ko. Ano magkapahuay na. Kayo ma. Labing siguro laing kumbate na sa pangamang baton. O dili ko gustong magpalupig. Kinahanglang makasabay ko niya. Abi pa lang niya, tiguwang. Piskot di ani eh. Gamnida pa ko pa ini wa pa magyud ko makabawi. Ay, ibo sila yung tagay, oh. Kuha tigas padangog. Di malas kita. Di na ko eh.
Samot ay di malas, ana. Gatubang, biya kitang duhang di malas, oy. Yes! Uy. May mihunong sa kinan, no? Duta ko na sa kinan, na. Lagi sa mana. Tigdato pa ko ron. Mas nindot pa ng palito na ko. Yaba de, oy. Wa ka magani kapalit purol. Marigidangat. Marigidangat ako. Uy. Oh! Ay, tanawan ninyo. Di ba ang imo man ang pagumangkon Susana? Hain ba? Kanagod! Uy, si Melody lagi na. Ay. May sugar daddy tingali na pagubangkon ni mong Susana, no? Unsa? May sugar daddy. Dili konta ni dawaton pero salamat ini ha. Anytime, Melody. Basta kung may kinanglanon ka, just tell me. Ay pagparaganas pagkatawag, pasulti na ka, okay? Salamat. Oh, come on. Salamat na sad. Napuno na ko sa iyong pasalamat karong gabi una. Basta na, okay? Amping. Yes, I will. Kabakakon yun ni mo, no? Tiya, Ingon pa ka nag-overtime ka. Nya di ay nakig-ubar kag laki. Mari na ka cellphone ka, ha? O saman, gibaligyan ni mo imong lawas, ha? tiya. Kita ko! Tuo kag di maklarong daw nga ito imong gikauban? Hayag ang atubanga sa kinanday. Ug makita dito sa mong nahibutangan. Dili kay maklarong dagway pero mailhan. Nga idara ng laki. Wa kag kalainan si mong inahan. Upatol ka sa minyo. Tiya, Ha? tiya, wa may relasyon ni Armando. Oh, tanawa. Idara na gyud lagi kay Armando man. Kung batanon para sa manimo Arman unta na. Kundatan kang doko. Kundatan kang doko. Uy! Naunsa ka, uy! Sa. Bubuhi bang kumangko ni mo, oy! Naunsa? Uy, ano? Kayo rana! Magwan niya iyang uyab! Unsa? May uyab na siya, may amahan pa! Hanggaw. Otro ka. Kuyote sa sador ako! Gingan ako ng hanggaw! Suntukon din nung kamay mo! Oh, sige. Suway ko na. Tiya, tiyo. Palihog ay mo pag-away din hi. Mautas mga tao. Ikay wa uwaw. Kay wa kay uwaw. Mipatol kag video hanggawa ka. Wa may relasyon. Daghan ming sakay kaganiha siyang sakinan og ako ang katapos siyang nahatod. Oh, tanawa! Pataga ka lang! Hello. Ni Atiya, iya kining gihatag na mo kaganiha. Tip niya na mo. Imo na na. Oh, Ha? Oh. Pila man ni? Pila ni? 2,000. Nabugnaw ba yung Tip tingog? 2,000. Kagalanti ko di Eday. Patod niya pirminay! Hello, May. Ikahilom niya! Itunula na kag kwarta, sige po kag tagaw-taw niya. Laki kag bada. Dali na! Mabalik tayong lingkod dito. Dali! Asa ba? Sa madyungan ba? May kwarta na magka-ikapunan. Patubuon ta na. Ali, naga. Tunga ta na. Haba diya, oy. Ay, Melody na sige. Pauli na dito. Una na lang. Pero, oy, huwa patabahuman, ha? Hilom na lang, gul, gaga. Dali na. Dali na. Ay, ako guyuran ko. Ay, ako guyuran ba? Niya na siya ka. Dahilanok na siya. Gibalitaan ka siya ni Vicky nga iya minakita ka ganina ni Melody dito sa Secret Restaurant. Tinungdan nga ni Pauli karon siya sa'yo. Nga bang wa ko man bati, bisan gamay na lang nagkahadlong nga masayod siya ka. I'm sorry, agad. Pero sa pagkukumparan ng nagkikaira si Melody, ibati ko may lahing pagpati nga idanay ng biturok din sa kuntukan. I'm sorry for that. Pero inanay nga nahugang akong pagpati ng ito kanina. Pangayon kong daan kanino, agad ang pasayro kung ukari. Buwabot lagi kayo, matili ko nakapok na ng akong kipati. Makasa ko nimo, agad. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!